Hello guys, welcome to my channel. Karon i-share nako ninyo og giunsa nako pag tukat og non-professional driver's license. Ako pagkuha og SP dito sa City Hall guys, wala na ko ka video niya. Just keep on watching ani nga video. Kaya ako motuganan kung asa nga platform ang nakatabang nako para makapasar sa second nako nga exam. Padung na po mag-practical driving guys, nagawat na ko sa mo assist nako. Sa first na akong exam guys is wala ako kabasar kay ang akong review lang kay kadto lang naa sa LTO app na akong gi-download sa akong cellphone, which is dili na day kadto ang gawas. Just keep on watching in my video kay para makahibaw mo kung disadjud kung nakakaon platform kung asa mo review na dito gyud na platform sa maong nga platform dito makitaan ang uban sa mga questions nga wala sa LTO app. Kani po nga experience na po guys, nagpatunay gyud nga even if ma-fail mo sa first nga to nga test, dili gyud ta mo give up, but instead kinahanglan ta mo study or review harder para makapasar ta sa second na to nga test. Ang akong advice niyo guys is mag-download mo og LTO app sa inyong mga cellphone o i-download po ninyo ang mga YouTube nga mga videos kay mao ra gyud ni ang nakatabang sa akong pagpasar. That would be all, and thank you for watching, and please don't forget to like and subscribe for more videos.